Diday ko. Asa day mo problema nimo day? Sa dili na ko kay bulat na ta. Gawa gibiyaan man ko. Ay, nanasan ni mga buangan ni ay. Kuya wag pormayo maramag makamalag sa pa. Dili kay sa pa pati baha. Makamalag sa pa day ha. Wa mo kabaluan ako chinilas. Crooks ni, Crooks. Akong relo, Rolex. Wow! Pildang raduan eh. Kana mo uyab na dadyo na sabton. Dili day mga yaba. Watch and learn. Ay. Pag si kay motoray, sigurado makauyab ni kuha ni ron. Walang tag-iya diri. Kaya ni bish, wajud tayo uyab no? Ikaw way uyab, ako na Hi miss, pwede ba uyab ninyo? Kan pagbayo ko uyab sir, di ko masugot nimo. Napay chanilas nimo, unsa na cross? Ya, arilo nimo Rolex. Ito, pahawal lang guys sa motubangan. Tanawa lagi wag isugot. Dili dyan mo manugot ha. Manguyab na lang kong lain, bahala mo dry. Kabalo ba ka na? Kabalo kung magpatingog gayok? Pwede nga, sige daw. Sabot ang tadaan. Pag magpatingog na kong gayok, sugton ko nimo. Oo, sure. Sugton di ko nimo. Tingog kabayo. Cuy, kabayo ka cuy. Uri. Ikaw ba? Sige ako na lang. Tingog na oy. Gusto na patingog oy. Basta pagilain de. Pa, tingog kanding. Cuy, kambing na po daw cuy. Ay, sige. Kaya na ko ni. Ikaw ba? Kambingin mo na magtingog baka. Isa na lang yun. Sugto na yung tikat. Patingog ka sa ang giraffe. Girap lang. Sisyo kaya eh. Tingog girap. Matay cuy, jirap man daw cuy. Iskawa, di mo mo tingog girap. Wala yun. Diligid ka sugto na lang. Sa padabi, tingog girap. Choy, dili man dyan ko kabalo mo tingog sa giraffe, Choy. Ikaw, Choy. Dili ko cuy. Atay, wala jud ba? Cuy, di man may kablo mo tingog sa jirap cuy. Choy, ganatig motor, Choy. Bila po na, Choy. Balato lang na, Choy. 500 na, Choy. 500 na tayo na? Kuraw. Wala na yung motor, ha? Ay, naman yung motor, bro. Choy, kita ka sa motor na pula, katong isa rin good. Cuy, nakabantay ko cuy. Yung motor eh, kuha sa ang pulag kalo. Sir, akong motor mo, sir. Gigawat, sir. Gigawat? Sa mga motora? Isa rin na pula, sir. Iksari mo ng pula? Matay, iksarim cuy, mahal na ba ta cuy? Nya, unsa pag yung mga detalye niya porma? Nakakalog pula, sir. Ay kabalaka, sir. Kaya nagdapok meron. XRM dahil nga pula kanya. Nakakalo ko pula. Sulbad na yung problema cuy. Paano na mo pangita? Oo, sir. Mauna dyan na, sir. Ikaw man ay nangawat ha? Sir, di mo kung naginawat, sir. Gipahit man ako ng 500. Ay mo nagreklamo diyan. Dito ra ka sa presinto. Chuy, nawala lagi akong motor diya, Chuy. Bro, gidakop na. Nakakwarta pag yun, may. Sir, dili ako, sir. Sir, dili ako, sir. Las gawa, may nalanggani kay dili ako nadakpan.